Oh! Pero ipaw mo na radyo! Kisay tao riya! Nga nung ipaw mo ang radyo! Naminaw ko eh! Wala, patay na ko ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Imalasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lagi na sang patay ang napalgan. Ang biktima na Pagyakin ng telebisyon. Gianam-anam og pamatay ang mga sasama. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan asa dapit sa atong syudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na makapugong o makasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kay ako nakasala. Isugid ang imo mga sala. Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Natusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kag. Ayaw ka kulang. Kanusa ka man mohunong. Hapit ha. Kay hapit ko na sa mahurot tanan. Gilamoy na gyud ay ang imong kag sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Daghong ug ago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulo. Kagaw ni Cain. Sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalos. Kagaw ni Cain. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Gipatay gyud ni Alan si Aljon ug nabati ang tanan ni Roger. Miduol ang mga tawo uban ni Teresa ug nangangha na lang ang dalaga kay ang tiguang mao man di ay si Alan. Nanawag si Alan nila ni Roger ug Sixto. Nahibaw ana sa amahan ug anak nga nahibaw na si Alan sa tanan ug mao'y hinungdan nga gipaninglan na sila ni Alan apan masaligo ng amahan ug anak nga dili mo lampo si Alan. Tigamitan na di ay og drugas ang amahan ug anak. Ug unya may nanawag nagpahibaw nga may nahitabo ni Flor. Nia ang sumpay sa sugilanon. Kagaw ni Cain! Unsa? Tinod ka, Frankie? Jer! Papa Sixto! Patay na si Flor! Mga langit! Usa ka to? Gipatay si Flor. Si Alan na basab! Kinsa pa madiay ang naggasol-rasol na to? May lain pa ba? Bisan babay, dili na niya ilhon? Babay ang imong manghod! Yang gipatay! Mga langit! Mga langit! Hilong pa Sixto! Mga langit! Leo! Oh! Mga nami! Tay! Pa Sixto! Mga langit! Naabay backup na to. Kinahalan dili ka na maghalhal ha, Pa Sixto? Oh, Nakadugog ka ba na ako? Kinahalang dili ka na maghalhal. Kinahalang magbantay ka kanunay.
kabati. Oh, kabati. Oh, kabati ko nang maghalhal, Roger. Maghalhal kapag gani, kuyain kayo, mamatay kayo. Mga langit! Bisag ako gisakitan sa nahitabo sa kong manghod kay. Dohara gumikabuk ninyong mga anak. Pero sa pagtawag ni Alan kanina, nag-warning na siya. Kinalang magbayad ako no kitang tuha sa ito na buhat nila. Siya mo yung magbayad kaya wag na siya pag-ila. Bisan o sa kababay yung giingon ani. Babay, bumanghod. Oh, nganong niya rin ni Honong, ha? Nganong dili ba dito sa hotel? Nasa soda ni coffee shop. Magpaabot na to sa Leo. Tara, pasikso. Leo. Lingkod mo, Mayor, Congressman. Sobra na kayo ning gibuhat ni Alan, Leo. Murag wa makadot ang mga posters ng kipapilit ti buok syudad nga nagpahibaw nga wanted, dead or alive para niya. Wasa bakadot ang reward niyo 1.5 million. Mga himuon akong 2 million labi na gipatay ni Alan si Flor. Bisan kinsa mga tao din sa syudad, nag-apas sa maong kantidad. Happy tanan, nangandoy mao'y makatag-iya sa maong kantidad. Pero napakyas gihapon sila Sixto, pagtudlo, pag-ila ni Alan. Panganuman! Dako ko pagtuo. Nga kung magawa si Alan, labi na nga nailanan nato nga siya mao ang vigilante. Mugawas magani si Alan. Siguro ko niya nga way makaila ka niya. Siya yung buot ipasabot, ha? Magtakuban siya, Leo? Magtakuban. Mugamit og takuban si Alan. Hagbay ra siyang mailhan nga mao si Alan. Apan nganong hangtod karon, naapaman siya og padayon sa iyang katuyuan. Daan pa ko. Maudi ay. Oh, maudi ay. Sayo na kanyang napatay si Flor. Mao sabi ay nga wagay nakatudlo kon hain siya. Sayo na sabkayo niyang gipatay ang akong bangkod. Matod pang Frankie sa hotel, gipusil si Flor. Gusto ko butanaw sa patay niyang lawas. Ang tinuod, Sixto, Roger. Kita-kita rin nahibaw sa hitabo diha sa kagalingon ninyong hotel. Ang tinuod, ako lang nahibaw nga gipatay si Flor. Gabisuhan ko ang tanan nga mga trabahante sa inyong hotel. Nga bisan mahibaw na unya sila, kinahanglan, dili kyut magsapa. Kay dako kay kining tamparos ni mo Sixto og ni mo Sub Roger. Labi na nako kung mahibawan kini sa mga tao. Ganuman, Leo. Nga naman, Leo. Tana sa hotel. Tuwa pa ang patayng lawas ni Flor. Gipinahan ko na kining mga pulis. Nga tak-umon gud nila ang ilang papa. Nining hitabo ah. Oh, sige, dali. Kanang usa ka lawas nga gihabula na mao kana si Flor. Leo, nganong duha man kini kapatay lawas. Nga naman kini, Leo.
Tungod kay dili si Alan ang ipatay si mong anak Sixto. Oh, Leo. Kanang laing gihabulan, mao'y mipatay ni Flor. Kinsa siya, Leo? Akong asawa. Unsa? Ang akong asawa mo ay mipatay ni Flor. Daan pagi ko. Daan pagi ko. Wa lang ko mapatuo sa imong pagpahibaw na ko, Jer. Huwag kong gituan. Nga dili makahimo bisag gamay. Dili makapasakit ang akong asawa bisan kamay nga to ni Flor. Istoryahin mi, Leo. Milakaw ko kadiot. Tabing gyud pagbalik na ko ning kwarto, among gipuy-an ni Flor. Huwag ko nakita si Flor nga dinhira sa ubos. Nagkabang nagkatuko na. Nagpaningkit na. Og nagpanghawat sa kong asawa nga nagkupot og armas. Tanawa, Rosel. Iso kini imong manghod bisan, babay. Nakamatay ka, bisan nagkadugo, pero musukol gihapon. Hilong Sixto! Mga langit. Giyosman pagod niyang pusil si Flor. O gipusil ko sa pang akong asawa. Gipatay ko ang akong asawa. Angay lang, Sam. Angay, Sam. Anyway, ikapila ni mo ning asawa, Leo. Ambot, kapila ni. Pasixto. Wa, ko ikamahay ang anak ka kanako kay nagkitabang nato, Jer. Igamit niya ang iyang kaugalingon aron lang maingon taan niya. Ikaw. Si Flor, boy, dakong ikatabang aron makernel ka. Gamit niya ang lawas o kagiyang kagwapa. Ang akong sipyat. Kay wa ko magtagad sa imong gipasidaan ako, Jer. Awahay na gyud pero mangayo lang ko yung pasaylo, Congressman, Mayor. Ikasubo na ko nga ingon ni ang katapusan ni Flor. Nahitabo na ni Leo. Ingon gitingali ani ang mamahimong katapusan sa kumangon. Gibati kong kasakit o kanugon pero wala tayo mahimo. Kung kinahanglan dili kini mga lisbos katawhan din ni syudad. Kinahanglan hilom o guway magkasabot nga may duha kapatay lawas nga ipagawas ani mga hotel Leo. Pasixto. Hilom usab ang lubong ni Flor. Order. Jer. Leo, kinalang magkuot na yun o madakit si Teresa. Jer. Pangitag bagi, ipauna to si Teresa ni Alan. Jer. Anugon man ang takay ka, Flor, pero sound man. Maayo ka kay pag-anak, Flor. Pero sound man. Buutan siya kay pag-anak, Flor, pero sound man. Sound man, oy! Mga langit, oy! Nakakita ko rin mo, panahilaglagaw. Dili ka na mailan ngayon ka, Mas Teresa. Tungagi pagi mong arte nga tumboy kag yung taraon. Ay kawala ka, kinagtanaw ko rin mo. Panahilaglagaw. Alan. Bye. Magdalip ko. Daan, pagyan ko. Ikaw, si Teresa. Unsay Teresa? Mamatay ka yun din eh. Kung dili, ikaw makuyog na mo.
Nunti ang ubang sumpay nining sugilanon. Kagaw ni Cain. Direksyon, Aljin Abakita. Spinner, Nilson Tantano. Recording engineer, Achilles Hisem. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.